journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani-ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mga residente sa Barangay Tulalian, Santo Tomas, Davao del Norte nga naigo sa diarrhea, nagkadaghan. Uban kanila, nagpositibo pa sa COVID-19. Face-to-face nga klase sa classroom, gihangyo sa mga pupil sa Caraga, Davao Oriental. O mga nasunugan sa Matina Aplaya, nangayo og tabang. Sa detalye sa atong mga balita, misaka pa ngadto sa 440 ang kaso sa diarrhea sa Barangay Tulalian, Santo Tomas, Davao del Norte as of July 19, 2021. Niadtong Hulyo 15, 2021, unang natala ang 32 ka kaso. Pagkaugma, pitsa 16, nadugangan og 171 ug naanay na ospital nga 30 ka pasyente. Adlawng Sabado, pitsa 17, 124 ang nadugang sa mga pasyente ug dugang 20 ang naospital. Hulyo 19, 24 na sab ka mga tao ang naigibati og pagpanakit sa tiyan, kalibanga og nagsuka-suka pero walay na-admit. Busa, miabot sa 440 tanan ang naigo sa diarrhea ug usa ang patay. Wala pay labot sa ihap ang kaso karong adlaw, Hulyo 20, tuig 2021. Sa 99 ka mga pasyente nga gipailawom sa swab test, tulo niini ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang ang 17 ka mga pasyente kinahanglan sab nga ipailawom sa recta swab ug naanay 8 ka mga pasyente ang nagpositibo sa kolera. Og subay niini nga balita, makauban ta sa linya sa telepono si Attorney Eliza Evangelista Lapinia, ang Municipal Administrator sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte. Maayong gabi, Attorney Lapinia. Maayong gabi, Paul. Maayong gabi sa tanan. Attorney, naay gideklara nato no nga diarrhea outbreak sa Barangay Tulalian. Unsa na status karon sa mga pasyente dinha? Okay, Paul. Ang ato is as of today, naatay as of July 19, no, naatay 440 ka cases. Unya nagdungagan na siya as of July 20 upat niya. Unfortunately, naatay tulo na tanan ang ato ang patay niya, and mostly is katong mga seniors, no? Naata ang bago nato is 81 years old and 69 duha ka buok mga admitted. And then kuan po nagkandak man ang ato ang doktor o katong RT-PCR na swab test sa 99 ka patients. Tulo ni ani Paul unfortunately nag-positive sa COVID. Unya naapoy gikandak na rectal swab, no, sa 17 ka patients. Unya karon na rule out jud siya sa 17 ato natay 8 na cholera positive. Kani bang nagpositibo sa COVID-19, kinahanglan ba ni siyang i-isolate o iipon ang mga pasyente? Actually, ang ato ng mga positive is mga batanon, no? Kanang natay isa ka 20-year-old na symptomatic o naay duha nga asymptomatic. So gina-isolate, gimanage na karon dito sa ato ang facility. Attorney, mostly ang mga residente dinhi miyembro ba sa indigenous peoples o unsa pod sila nga mga tribo? All ang ato ang mga ang isagol siya Bisaya o kanang tribong ata nga gikan sa sakop manggod na siya sa Pakibato portion sa Kadti sa Pakibato. So sagol siya po na ay Bisaya na apod siya kanang tribong nga ata. Unsay source sa ilahang tubig? Ito sa tubig sa Barangay Tulalian na inspect man nato dito is na sa spring, no? Spring water, nag-convert nila, gibutangan ng makina,
Nga mao po ang ilahang source sa ilahang water system. But aside from that, naapoy katong sa refilling stations nga gikan sa lain na barangay. Unsa nga tabang ang gikinahanglan karon sa Barangay Tulalian sa ingon ani nga sitwasyon nga nagkataas ug nagkadaghan ang ihap sa mga naigo ni ining diarrhea? Kana ato ang pagkinahanglan karon po katong limpyo nga tubig na nainom rang. Okay, daghan kayong salamat, Attorney Eliza Evangelista Lapinya, ang Municipal Administrator sa Santo Tomas, Davao del Norte. Mayong gabi, Attorney, og amping. Daghang salamat po, mayong gabi sa tanan. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Mihangyo na ang mga pupil kang President Rodrigo Duterte sa Butay Integrated School sa Caraga, Davao Oriental. Ang face-to-face nga sistema sa klase kay gikapoy na sila sa modular system nga pagtudlo kanila sa mga maestra ug mga ginikanan. Ani ang report. Adlaw-adlaw na pagkanta sa lupang hinirang ang simbolo na kita makabayan. Gibuhat ug gitudlo usab kini sa mga eskwelahan aron mapailas sa mga estudyante ang pagkamakabayan ng mga Pilipino. Apan karon sugod na nagkapandemya, wala na kini na praktis na mga pagtulunan. Hinuon, kakapoy, kalisud ug kabudlay. Kini ang mga pulong ang nagpabalik-balik nga malitok sa mga estudyante ng Butay Integrated School sugod nga walay face-to-face classes sa ilang eskwelahan. Tungod niini nga kahimtang na nawagan ang mga estudyante ng Butay Integrated School sa gobyerno na ibalik ang face-to-face classes karong umaabot na pasukan tungod kay matud pa nila dako ang kausaban sa ilang pagkaton sa pag-eskwela sukad nga walay face-to-face classes. Labot pa, mas gilisdan sila tungod kay sila pa mismo ang mukuha sa ilang mga modules sa lugar diin didto gi-reproduce sa mga magtutudlo ang mga modules. Mubaktas pa ang mga estudyante sulod sa unom ngadto sa 8 ka oras bago makaabot ang mga modules sa ilang eskwelahan. Mga estudyante na mismo ang mukuha niini tungod kay dili man maabot sa mga sakyanan ang lugar diin nahimutang ang eskwelahan. Matud pa sa mga magtutudlo ng Butay Integrated School, gilisdan usab sila tungod kay walay kuryente sa lugar nga nahimutangan sa mga eskwelahan. Aduna may solar panel sa ilang eskwelahan pero dili makaya paggamit sa pagreproduce sa mga modules tungod kay limitado ang power watts niini. Busa wala sila laing mahihimo kun dili pugso ng mga estudyante pagkargada sa mga modules padulong sa ilang eskwelahan gikan sa kasikbit nga lugar. Gani, mugikan pa sa balay sa principal nga nahimutang sa poblasyon sa Caraga ang mga modules diin didto gi-reproduce sa mga magtutudlo ug ibiyahe pa kini mismo sa mga magtutudlo sa lugar diin adtuan sa mga estudyante. Si Rolding, ang usa sa mga prosigidong estudyante ng BIS ang nakasinati sa kalisod sa bagong sistema ng edukasyon. Gani matud pa niya dako ang kalahian sa face-to-face ngadto sa modular nga nakaapekto siyang pagkat-on. Pero dili kini ang basihan sa pag-abot siyang kaugmaon kun dili kini hinuon ang nagtulak sa iyaha nga magprosigido sa pag-eskwela. Ning module manggod og face to face kay matudloan ka magtarong sa mga magtutudlo ug dako kayong mahibalan nimo pag face to face kay mas makasabot jud kag tarong na-encounter magud mo sa module kay wala nagtudlo sa mo nya naglibog jud niyo sa mga answer sa mga but pasabot. Gani matud pa niya nga gimingaw siya sa mga kalipayon o aktibidad sa eskwelahan sama sa Foundation Day, Buwan ng Wika, Christmas o Valentine's Day. Bisan pa man niini, padayon gihapon ang mga magtutudlo sa paghatag og panahon ngadto sa mga estudyante na makatuon loyon niining bagong normal na sistema ng edukasyon sama sa audio recording teaching approach diin gi-record sa mga magtutudlo ang ilang pamaagi sa pagtudlo o gihatod kini sa komunidad diin didto na maminaw ang mga estudyante sa ilang mga audio speaker. Gipaningkamutan usab sa mga magtutudlo sa mga eskwelahan ang pagbisita sa ilang mga estudyante sa ilang mga panimalay isip pagsubaybay kanila ug aron usab masiguro nga sila nagatuon sa ilang kaugalingong mga panimalay. Gani matud pa kay PTA Lulong Tanding gidala sa mga magtutudlo ang kahibalo sulod sa eskwelahan ngadto sa mga panimalay.
itagsa-tagsa pagatod ng mga magtutudlo sa matag panimalay sa mga iso aron mapadayon ng kanila learning ang tudisab sang komunidad. Sa dako na pasalamat namin na mga ginikanan pinaagi ng Departamento ng Edukasyon. Gidasig usab niya ang Departamento ng Edukasyon na ipadayon ang pagsulong sa dikalidad na edukasyon. Kasamtangan gikan pa sa pagsugod sa pandemya, wala pa'y kaso sa COVID sa maong lugar, busa nangandoy sila nga angay lamang daw nga tugtan na ang face-to-face classes sa maong eskwelahan. Gikan sa bungtod sa kasadpan, kini ang inyong higala Elmer Banugan uban sa pulong Padayon o Gabanti Edukasyon. Mas hugot nga pagbantay ug hugot nga koordinasyon sa katawhan ang ipatuman sa Anti-Illegal Logging Task Force nga gimugna sa Department of Environment and Natural Resources Region 11 aron mahingpit ng mawagtang ang illegal logging o illegal nga pagpamutol sa kahoy. Sa miaging simana kapin gatos ka mga dagkong tablon ang nakumpiska sa task force nga gipasubay sa Katiil River sa Davao Oriental. Ani ang report. Hugot nga pagigalayon sa nagkadaiyang mga ahensya sa gobyerno ug sa katawhan. Mao kini ang nahimong hinagiban sa Department of Environment and Natural Resources Regional 11 sa ilang kampanya batok sa illegal logging. Matod ni DENR Regional Executive Director Bagani Fidel Ivasco, ang kampanya batok sa illegal nga pagpamutol sa mga kahoy nang inahanglan og koordinasyon sa mga rehiyon ug lungsod nga posibleng lutsan sa mga illegal loggers. Beforehand, we initiated to have this partner inter-regional agency with the DNR Region 13, Region 10, and Region 12. Before we take off for the activation of the EO23 or the Illegal Logging Task Force. So we initiated first in Region 13. So that's why we have given first hand information on the ground because of our partners, the LGU, the PNP, and the AFP. Nagtukod og illegal logging task force nga gilangkuban sa mga DENR regional offices. Apan, katuwang na niini ang mga nagkadayang buhatan ug mga organisasyon nga makatabang sa ilang kampanya, labi na gyud ang mga anaa sa komunidad. Kaniadtong milabayng semana, ang task force nakakumpiska og daghang tablon didto sa Davao Oriental. Emily Rose Orteza, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi mga Muslim nga nagsaulog sa Eid al-Adha, giampo kang alang nga mawagtang na ang pandemya. O mga nasunugan sa Matina Playa, nangayo og tabang. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Tumaya at manalo sa PCS o Lotto. Sa bawat bili mo ng tiket, nakakatulong ka na sa kapwa mo at pwede ka pang maging milyonaryo. Tara na! Temporaryo unang nagpuyo sa gym sa Matina Playa, Davao City ang mga nasunugan sa Punta Dumalag nitong Sabado sa hapon nga usa ka senior citizen ang namatay. Kapin gatusab ka mga balay ang naugdaw sa sunog. Ani ang report? Duha ka mga gym ang gipuy-an sa mga nasunugan sa Dumalagwan, Barangay Matina Playa, Davao City. Kay maglisod pa sila og tukod balik sa ilang balay. Kasagaran kanila nakalitan sa panghitabo. Mao nga uban, wala na makahipo sa ilang mga gamit. Sumala sa Bureau of Fire Protection, usa ka gatos ka mga balay ang nasunog niadtong Sabado sa hapon ug usa ka Reynaldo Salinas, 76 anyos ang namatay human matrap sa iyang giarkilahan nga balay. Isa sa ato ang sa operating botog mga panatita kabuk balay ang involved sa atong incident sa Punta Dumalag na mao ni siyang
katong natrap sa iyang kwarto kung asa dito po nagsugod ang katong sunog, no. Kaning si Rinaldo Salinas, renter ni siya, no, sa balay ni Aida Masida, o kani siya ang iyang kwarto is nasa si kantor, no, sa katong two-story nga balay ni Aida Masida. Nagsugod ang kalayo sa gipuy-an ni Salinas o giingong nagluto kini sa ibabaw sa iyang gipuy-an. Tama daw ni siya kaning abuhan nito sa taas sa si kantor, o ginagamit nila nga pangluto o kaning kahoy, no, ginasugod nila. So kana ang atong natanong nga posible batig na wala niya mabantay nga nidako ng kalayo, no, o resulta sa pagkasunog. Usa sa nasudugan ang residenteng si Roxanne Atog. Naglisod pa sila karon tungod sa pandemya. Nasamutan pa gyud ang kalbaryo sa ilang kinabuhi diyang nasunog ang ilang balay. Tukod lang yun sa balay ba? Ang makabalik ng tukod, ginamay ako yung mga anak. Lisod ba kayo po makuha, balik ng tukod. Gusto na ako, pang patukod lang sa balay ba? 2.5 million ang danyo sa sunog, nga nadamay pa ang usa ka eskwelahan. Gigasahan sa mga pulis o school supply sa mga pupil sa Hagonoy, Davao del Sur pagpangandam sa pag-abli sa klase karong school year 2021-2022. Apil sa gipanghatag ang face mask o face shield sa 50 ka mga tinun-an sa elementarya. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Karon pa lang, nangandam na mga sakop sa Hagonoy Municipal Police Station sa abli klase. Nanghatag sila og mga school supply, face mask ug face shields sa 50 ka mga tinun-an sa elementarya sa ilang lugar. Tabang ni sa atong mga estudyante nga luyo sa pandemic, sa hatag sa ginabang, sige nagmay lang sa atong mga estudyante sa Hagonoy. Lalo na diya sa San Isidro, Elementary School. Bisan pa og blended learning gihapon, ang matuman og walay face-to-face sa klase karong September 13, 2021. Ang importante para sa mga pulis, magamit gihapon ang ilang gipanghatag. Kung ugusan na sa DepEd nga magbalik sila na kanang face-to-face na yun, naman po tayo mga police brigada, kanang manglimpyo sa mga eskwelahan, isip pagtabang po sa atong mga eskwelahan. Apan, giawhag ni Imburgo ang mga ginikanan ng mga estudyante sa ilang lugar nga mag-amping, ilabi pa nga naanasab ang kabalaka sa Delta variant sa COVID-19. Dako usab ang pasalamat sa kapulisan sa ilang mga stakeholders sama kang Vanessa Ordanesa, gikan sa Expert Virtual Assistance Offshore kun IVAW. Gilantaw sa kapulisan nga maminusa ng mga galastuson sa mga ginikanan sa ilang mga anak nga padayong nagtungha sa elementarya pinaagi sa modular system. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Davao del Sur, stay safe. Garbo nga taga Davao City ang top 4 ug taga Mati City ang top 9 sa bag-uhay lang migawas nga resulta sa nursing licensure examination. Si Greg Philip Lirag Palabrica, anak sa mag-asawang doktor ug judge sa korte, mao'y top 4 nga nakakuha og 88.40%. Cum laude nga nag-graduate sa Bachelor of Arts in Psychology o BS in Nursing si Palabrica sa Ateneo de Davao University. Samtang si Trilce Rose Santisteban Azcarate nga nag-graduate sa Mati Doctors College sa Mati City ang top 9 nga nakakuha og 87.40% nga rate. Gisaolog karong adlaw sa mga kaigsuonan nato nga Muslim ang new normal nga Eid al-Adha kon Feast of Sacrifice. Apan loyon ini nga selebrasyon, nagpabilin silang matinumanon sa minimum health protocols. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Nagsunod gihapon sa minimum health protocol ang mga Muslim atol sa ilang sambayan kung pag-ampo sa selebrasyon sa Eid al-Adha kon Feast of Sacrifice. Usa sa giampo sa mga Muslim kang ala nga mawagtang na ang pandemya aron gawas nun nga makalihok ang mga tao. Ang amo ang pagselebrar karon may tungod kini sa ato ang pandemya nga dako kay problema no sa tibuok kalibutan. So mao ni among ginapangayo nga maunta mahuman kini o maundang na no kay tungod na naka-paralyze kini sa mga katawan sa tibuok kalibutan. So usa ni siya nga pinaka number 1 namong nga gipangayo sa labaw magagawon nga mao si Allah subhanahu wa taala. Ya ibadi, ya ibna Adam, innakum tukhti'uni bil-laili wa nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Pulong ni Allah nga, o atong mga sulugoon, my servant, o mga kaanakan ni Adam, you sin by night and by day. Adlaw o gabi, kamong tanan makasala. Pero, walay makapasaylo sa inyong kasalanan si Allah o si Allah lamang.
May nungdanon ang selebrasyon sa Eid al-Adha kay kini ang panahon nga mihatag og pagsulay si Allah kang Abraham. Eid al-Adha, kanang kalipay na paghudya ka, pagsaulog sa mga kalipay. Ang uban, ulit na to, mag-ihaw para commemorating the sacrifice of Abraham in his own time. Nga iyang gihalad si Ismail, dili si Isaac, sacrifice thine only son. Gitistingan siya ni Allah, how you will show me your love to the one who created you. Gipakita sa Abdi Donaire ang ritual sa pag-ihaw og hayop sama sa kanding nga matud pa ang ayang ipanangin gihapon kang Allah. Ang ihaw mig kanding, doon na pamulong nga among ibungat. Bismillah, Allahu Akbar, Allahumma minka, walaka. Nga, in the name of Allah, the most gracious, the greatest, this is from you, and we return it to you. You have the right to take the life and you have the right to give life. Ang balik Islam nga si Abdullah Yakan nagkanayon nga nakita niya ang kalahian sa pamaagi sa ilang pagsimba. Islam ang God, kining nakita nako na they are kanibitawng worshiping one God. Holiday ang selebrasyon sa Eid al-Adha, subay sa Proclamation number 1189 sa Malacanang, Orlando, Dondondino, Newsline Philippines, Davao del Sur, stay safe. Mao kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, sama sa sunog o baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!